sulti, ayaw gilom, pakabana, ayaw pagluom, imbitado ka kada hapon, sa binayluay nga gawas nun. sa panahom, sa kilom-kilom, Malipayong kilo kilom subo kabisaya ng Mindanao. Kumusta inyong kahimtang sa panahon? Doon ito latest weather forecast. nag uwan uwan mi. Karong urasa diri sa Bukirang Barangay sa Kasili, sa Konsolasyon. Doon sa update, mahitungod sa pahibaw sa mga oil companies. Mas dako pag yun ang aumento sa presyo sa krudo, sa gasolina o sa kerosene na formal na gipahibaw o ipatuman sugod ugma sa buntag. Doon sa update sa pagpermanan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa SIM Registration Act, ang atong mga gimbohaton pagparehistro sa atong SIM, y exempted ini? Ma-prepaid man, ma-postpaid man ang atong mga SIM cards, kinalang atong iparehistro sa musunod na unum kabuan. Maghimong pahinon sila implementing rules and regulations. Ining maong balaod. Samtang, giimbestigar na sa PNP ang ilang mga lapso ang kaluag sa ilang seguridad na ni resulta sa hostage taking sud sa selda ni kanis senador Laila sa Kampokrame Crame gipasidunggan ang pito ka pulis nga mao inakaluas ni Dilima gikan sa hostage taker nga gidudhang sakop sa Abu Sayyaf group samtang Timaan na ba niya sa atong pagtimbakuwa sumat sa pandemya, gilusad sa nagkalilain nga mga kompanya sa barko o sa aeroplano din sa Pilipinas ang mga promo nga labihang baratuha sa plitihan. Plitihan sa barko, plitihan sa aeroplano, gilaslasan pag ayo mainganyo na baka sa pagbiyahe. O sa pre-season sa National Basketball Association, nag Inkwentro karong adlawa ang Los Angeles Lakers nga sa Golden State Warriors. Daog ang Lakers, batok sa Warriors pero wa kaduwa silang LeBron James ug si Russell Westbrook kay gipapahuay. Nagkasalamat na katsamba mo karong hapon sa itong panahon sa kilom-kilom. Kung gusto mo makalahutay, may palihog ayaw, skip ang ads. O palihog i-share ang atong link sa inyong mga timeline sa social media platforms o sa inyong mga chat groups. Aro mas daghan sa inyong mga higala o mga pariente ang makatultol in ibinisaya nato itong programa. O nagkasalamat sa yung padayon na pagsabot, pagsuporta o pagsalig. Nag-uwan-uwan may karong hapon diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon. Unsa man ang inyong kahimtang sa panahon. Sigon sa pag-asa, ang low pressure area na naa sa Luzon, ilang natultulan alas 3 karong hapon na mahimutang sa silangan nga bahin sa Tugigaro City sa Cagayan o sa silangan nga bahin sa Kasiguran sa Aurora. Gamay ra ang kahigayunan nga mamahimo siyang bagyo. Apektado ang kahimtang sa panahon sa extreme northern Luzon. So unsay atong kahimtang sa panahon din sa siyudad o sa probinsya sa Subo, nagpadayon ang patak-patak na pag-uwan din sa among bukirang maragay sa Kasili sa Konsolasyon. Kumusta ang inyong kahimtang sa panahon? Ibutang palihog diya sa atong comment box. Aron atong masusi kung itakdo ba ni Sukwahi ba sa pangagpa sa pag-asa. Matod sa pag-asa ang siyudad o ang probinsya sa Subo, cloudy, partly cloudy to cloudy sa ato pa mapanganuron nga sa mapanganuron kaayo ang atong kalangitan do na tay patakpatan pag-uwan o pagpanugdog o pagpangilat tungod sa localized thunderstorms perting inita tibok adlaw karong adlaw dihay bundak sa awan, pero samta nag uwan pero samtang nag-uwan pertis ang inita ug kusog ang huro sa hangin diri sa amo bukiran barangay sa Kasili sa konsolasyon ni Longtad mga 5 gis minutos mura ra siya og unos biholagway tibok adlaw nag-uwan ba mo unsang oras mo nag-uwan unsa ka kusog ang uwan inyong nabatigan na bantayan din sa atong syudad o sa probinsya sa Subo o sa ulang ubang mga lugar na maabot ining atong Sibya. O matinood yun ang atong gikahadlukan, madayon, ang dako na pagsaka sa presyo sa krudo, sa gasolina o sa kerosene, sugod o sa buntag. Gipahibaw na sa mga oil companies din sa Pilipinas, ang specific na amount sa aumento ng ilang ibonal naman ang ilang ipatuman. Sugod ugma sa buntag. Ang krudo mosaka og 6 pesos og 85 centavos kada litro, mas dako pa kaysa banabana sa Department of Energy ug sa mga eksperto sa industriya sa lana. Ang gasolina mo-umento og 1.20 ang kada litro, samtang ang kerosene Moomento og 3 pesos ug 50 centavos ang kada litro. Tungod na ni sa desisyon sa OPEC Plus pag last, -last ilang produksyon sa lana balik 2 kamilyon ka baril kada adlaw. Pero dahil yung sugod sa itong programa karong hapon, akong giliili ang world market pa bang ni Sulbong ang presyo sa lana ni Usus -Us, ang presyo sa lana karong adlaw. Dahil tapos sa trading sa lunes o pa man mahuman ang trading, ni usos ang presyo sa lana tungod sa kahinay sa economic activity sa China. So ang kaluya sa ekonomiya sa China nga maoy kinadak-an na importer og krudo sa tibuok kalibutan maoy nakapaluya, maoy nakapahagsa sa presyo sa lana sa merkado sa kalibutan. Na banhaw ang kabalaka sa paghagsa sa kalibutanong ekonomiya nga moresulta sa paghinay sa konsumo sa lana. So at least human sa tibuok semana nga pagsulbong sa presyo sa lana nga nirehistro og kinatasan nga ang ang sud sa lima ka semana. Ni us ang presyo sa lana karong adlawa sa unang mga oras sa patigayon sa world market. Dinis ato sa Pilipinas gipirmahan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. og nahimong labing unang balaod sa iyang administrasyon ang SIM Registration Act. Ang pinirmahay, gipahigayos malakanyang o gitambungan nilang Senate President Mig Subiri o sa igagaw ni Presidente Marcos nga si House Speaker Martin Romualdez. Ang SIM Registration Act nagsugo sa tanang mga kompanya sa telepono, sa pag-require na sa SIM card user pagpresentar og balido nga identification card para nga dunay litrato sa di pa siya makakuha og SIM card. So, muna una nga requirement. Usa sa mga requirements sa balaod, kila mo presentar na ka o ID na dunay litrato. Wa specify government ID ba? Company ID ba? Mahimura ba nga? Magpahimok ang ID diha sa iskina? Wa is specify sa balaod at to ni-specify sa implementing rules and regulations. Ang kasayuran sa SIM card registration, confidential. So, kanang kabalaka nga ma-breach ang privacy, ma-compromise ang privacy sa mga magamit sa SIM cards tungod sa SIM Registration Act, gipasaligan sila nga private ang data. Gawas lang sa duha ka instances. So, dunay duha ka higayon na mahibawan ang data sa SIM registration, especially kinsay tag-iya sa SIM card. Una, kung dunay court order. Ikaduha, kung gikinahanglan sa investigasyon sa krimen. So ang mga polis, mahimurag yung muhangyo sa mga telco, hatagi kung kinsay tag-iya ining numeruha, kay maunin nang hulga o bumba, nadayon rabag yun ang bumba si Baku. So maunay, pipila sa mga higayon, pipila sa mga instances nga makuha ang private data sa SIM card. Specifically, kinsa'y tag-iya sa SIM card. So, actually, mausan na gilauman sa balaod na karong irehistro na ang tanang wapalit og SIM card, di na ta magpataka o gamit sa atong SIM card. Di na nato gamiton para panghulga, di na nato gamiton para pang-scam, di na nato gamiton para pagpangutang dilita mo bayan, di na nato gamiton sa pagpakauwaw o sa uban pa nga illegal nga mga kalihukan. So, ang vital, ang importante ini mao ang implementing rules and regulations. O ang muhimo ana mao ang National Telecommunications Commission, ang National Privacy Commission, o ang tuto kahiganti nga mga kompanya sa telepono din sa ato sa Pilipinas, namely, ang Globe, ang Smart, o ang Dito Telecommunity. Atong atangan, unum kabuan ang registrasyon, kitang tanan, kinamang magparehistro ang bagong mamalit og SIM card dili ma-activate ang ilang SIM card kundi sila magparehistro. Kita nga mga duna ni mga SIM card kinahanglan magparehistro otherwise i-deactivate ang atong SIM card after 180 days o unom ka buwan. So sa pagpasar ini maong balaod. Pero atong atangan ang mga detalye sa implementing rules and regulations kay usahay ma mausab ang tunada sa balaod either mas muhugot or mulikoy hinoon tungod sa implementing rules and regulations. Ang usas sa mga concerns, unsaon na to pagsalig ng gobernoha, pagtahod sa privacy sa atong data diha sa mga SIM card. Pertin da kuha confidential o intelligence funds sa Office of the President o sa Office of the Vice President, kuya ang atong SIM card mo una nilang pangispiyahan. Samtang dunay auhag ang mga telcos aron mahimong mas epektibo ang SIM Registration Act. Matod sa Globe o sa Dito, mamay labing unang nakareact sa pagperma sa SIM Registration Act karong adlaw ang ngayang paspasan ang rollout sa national IDs. Kay mahimo ko nung mas epektibo ang pagpatuman sa SIM Registration Act kung ang national IDs maoy base sa rehistrasyon. Kaya bisa unsaon ko nung istrikto sa rehistrasyon, pero peke nga ID mo i-presentar. mo pagkaila sa globe, o sa dito o sa PLDT, peke ba genuine ba ang ID? Doon na ba sila igo nga kahimanan? Doon na ba sila database pag-compare? Makalili ba sila sa Philippine Statistics Authority? Maoban ni Lison. Pero kung doon na kung, ay, kung ang national ID ma-roll out na, lison man good. Sa musunod nga 180 kaadlaw, di na mahurot o apod-apod ang national ID. So, muna usas sa mga kalisdanan unsaon pagsusi sa ka genuine o ka-peke sa mga IDs nga ipresentar sa mga mamalit og SIM cards. So posible istrikto na kay SIM card magmanufacture na sa peke nga mga ID amalutsan lang gihapon. Ini pangita na kinsa man Apolinario de la Cruz. Di man di man mao. Gikan man pikas iskina ra gi medes, iski naragi, manufacture ang ID. Pero naingon ang Globe o ang Dito, andam silang mutabang sa paghimo sa implementing rules and regulations aron mapatuma na ang SIM Registration Act sa labing dali nga panahon. Ang gilauman na most urgent, most immediate na epekto ining pagpatuma na sa SIM Registration Act, wa na'y text scams. Wa na'y mga anonymous nga mga hulga sa text. Wa na'y ng nga mugamit o telepono pag text og mga binuang ang pangutana unsaon man ang kalibuan karon ka mga telepono nga gigamit sa mga troll farms pag <laughs> di na naman ang magamit e, kung ipatuman sa hingpit ang SIM registration act kanang usa ka troll mag-operate og 120 30 ka telepono 50 ka telepono unsaon man niya pag parehistro butangan niya og Apolinario Cruz number 1, Apolinario Cruz number 2, Apolinario Cruz number 3, iparehistro nung mag manufacture siya og daghang kay mangnga ngan mag manufacture siya og peke nga mga IDs. Pero usas maigo ini ang mga troll farms. Pero gipermahan man ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. murag naka-ready na ang ilang troll farm sa Same Registration Act. Kumusta man ang inyong kinakusgan nga putahe sa panihapon? Kami na nga din kay basta mag-uwan, ganahan ko muhigop og kape. Unsa inyong giandam diha para sa panihapon ang amo utan bisaya. Ang utan bisaya, pura bitaw ko mag... Kung ani, gitingob ni luto ang ako utan bisaya, dako kay ni nga, <laughs> dako kay nga, di ba ni kaldero? Kaya bitaw, Basta pertin dako balik usa ka semana na kung kaon ug utan bisaya. Once a week ra mi magutan bisaya pero tiningob. Unya initon lang nako kada ting kaon na paniudto panihapon ako initon ako na lang bahugan daan dili bahugan Ako butangan daan og rice para magdungan sila og init ang ang rice og ang utan bisaya as kalamiad. Kada bitong maglapotay ang imong utan utan bisaya og ang kining init sa gaay nga kanon pating lami ah mo na amo panhiapon uh, human human hubag ni akong tuhod sa sige na kong kaon og sa manok og sa manok wa na ganahan na kay kog utan bisaya og karon bago o si Iris masuwa, mo suwa mo apil na sa ako utan bisaya murag padak ante na mo ni among kalderos utan bisaya kay kami nang duhang Iris ang mgaon. so palihog isulti sa di sa atong comment box unsay inyong paborito nga o mga putahing giandam sa para para panihapon. Pero mo-acknowledge ta o mga donasyon at nadawat si Nem Saseda, gikan sa Singapore, nihatang nato og five Singaporean Dollars. Salamat kayo, Nem Saseda, sa imong tabang sa atong programa. Nahibong ko, daghan ka naman kayo mo sa atong programa. Haska, sayo na naman lang Magtanaw ka sa video na abitay button na support. ini ni mo sa support, tuwan na dito ang mga amounts. Papiliyon ka sa amount ng imong i-support. So, kining 200, koreksyon, ang 5 Singaporean dollars ni Sa Seda, ni abot ni Riz Ato ng chat revenue, 205 pesos at 12 centavos. Minus tax na ni. So, mahal. Mahal na ang Singaporean dollar kung ikumpara sa uh, Philippine peso. Dagang kaisalamat sa inyong pagsuporta ining atong programa. Doon ay good news mabalik na ang atong Facebook page. Nakakita na ko paagi. And hopefully, dili mo nga ang atong signal. Gipasaligan ko sa taga PLDT nga okay ko na akong signal maka-accommodate o ang akong bandwidth sa Doha ka-channel. So, ang, mabalik na to ang, at ang, atong YouTube channel magpadayon o ang atong Facebook page. Ako na ninyang ipahibaw kanus uh, kanun saan ma-activate. Aron nga, doon na, na mo'y kapilian. Kantong maglisod yun itanong tanaw na sa YouTube, maka-balik na mugtan aw nato pinagi sa atong uh, Facebook page. Timaan na ba ni nga na gitahuman sa pandemya o samtang ni apa ang pandemya sa COVID-19? Giinganyo ta sa paglaan. Taghan ka ayong mga promo nga gilusad aron ta madasig sa pagbiyahe. Usas na nakapadani nako kining kompanya sa barko nga gipanag iya sa SM City. Ang SM bag ulali silang ni venture sa uban nga mga negosyo, ang latest nilang acquisition kining to go travel. Gitawag nila og to go travel. Pila hibaw mo pila ra ilang gi-offer? Gis pisos nga plitihan sa ilang barko sa to go travel. Inclusive na sa 50 kilos ni mong bagahe. <laughs> so libre na imong bagahe balik 50 kilos. Sugod ni Karong Adlawa, Oktobre 10, hangtod sa Oktobre 16. Ang pagpamalit o ticket na tag-10 pesos ra. One way ra ha, dili ni, dili ni round trip na ticket. One way ra ni na ticket ang 10 pesos. Matod sa to-go travel, ang promo fare available para sa one-way sailcation. So ilang kitawag nga sailcations. Gikan sa nagkalilain ng mga distresyon, apil na sa subo. So, ang mga distresyon na apil ani, Manila, Padung, Pakolod, Botuan, Cagayan de Oro, Cebu, Coron, Palawan, Dipolog, Dumaguete, Iloilo, Osamis, Puerto Princesa, Tagbilaran, og Sambuanga, and vice versa. So, mahimong Cebu, Manila. Adwa di ay ni Cebu, Tagbilaran. Cebu, Manila ra, Manila, Cebu. Mauni ang mga o tagbilaran Manila, Manila tagbilaran. Maura ni ang mga limitasyon ini. Ang promo balido para sa mga biyahe gikan Nobyembre 15 karung tuiga hangtod sa Enero 16 sa sunod tuig. So di pa ka karong Oktobre, o pas Nobyembre 15 makasugod og biyahe. Matod sa Togo, ang mga travelers kung gusto na mga mobiyahe makapalit og promo tickets sa ilang website sa travel.togo.com.ph o sa to -go retail stores o sa SM business centers. Kang ilingiga sa kadako sa SM ang mga bago nila mga negosyo dali ra kay nila nga ma-integrate. O sa 2000 ka mga travel agents nationwide sa Togo go travel. Ang Togo, go na himong kabahin sa Business Empire sa pamilya ni Henry C. Sa niaging tuig, human gibaligya siyang kanitag iya nga si Dennis Uy sa iyang Chelsea Logistics nga na nga to sa SM Investments Corporation. Laing promo aeroplano sa ang Cebu Pacific ni Tanyag o 99 pesos nga one-way base fare sa tanang domestic destination. So sa asang destination sa Cebu Pacific, basta sud sa Pilipinas, 99 pesos ra ang pliti one-way. Makapalit ka og open-dated pass nga mutugot ni mo pagbiyahe sa domestic network sa Cebu Pacific or sa Seb Go Ang ngan sa promo, hashtag Seb Super Pass. Mahimong pang regalo. So, mahimong imong Christmas gift. Buy all you can and fly when you can. So, muna ang ilang slogan sa ilang promo. Sabisan asa nga domestic destinations sa Cebu Pacific ang pag-avail ining promo hangtod Oktubre 13 karong tuiga. Pero wa ranes king sa promo sa Hong Kong. Ang Hong Kong muhatag og tunga sa milyon ka mga plane tickets. One way resan. padong resan sa Hong Kong. Kuot na kasi yung sa imong balik. Pero na pay restriction sa Hong Kong murag wa nay hotel hotel quarantine pero tulo ka adlaw di ka kasud mga restaurants Ni kasagaran tong biyahe kung man kaadlaw, so ipauli na nato makasod og restaurant. Ang Japan ni abli na sa ilang nasod para sa mga mobyahe, wa nay visa nga gikinahanglan sa pipila ka mga pinili lang nga mga nasod ambot gilabi man sa Pilipinas nga api, maapil ta nga, nga visa free ang atong biyahe sa Japan pero ni tumaw karon ang problema sa Japan kuwang ilang mga trabahante sa mga hotels kuwang ang ilang mga shops daghan kay mga shops nga nanira pa di ay sumurak kuwang sa coordination ang Japan nangabli sila sa way pagpahibaw silang lokal nga mga negosyante wa ka andam. sa pag-abot na sa langyaw nga mga turista nga gimingaw na pag-ayo sa Japan human sa duha kapin katuig Ng pagpanira tungod sa pandemya sa COVID-19. Formal nang gisugdan karong Adlawa sa Philippine National Police ang ilang investigasyon sa mga lapso sa ilang mga lagda sa seguridad nga ni resulta sa hostage taking ni kanis senador Laila Dilima sud mismo sa iyang selda sa custodial center sa Campo Crame. Matod sa hefe sa PNP, General Rodolfo Azurin Jr., ang Criminal Investigation and Detection Group, CIDG, mo nag-imbestigar sa mga lapses sa mga polis nga nagbantay sa custodial center. Sa pagsugod sa investigasyon karong adlaw, libuhan ang hefe sa custodial center nga si Lieutenant Colonel Patrick Ramiliano. Matod ni Azurin, kumpiyansa na kayo ang mga polis sud sa kampo krami. Ug timaan sa pagkumpiyansa, katong pulis nga nang hatod og pagkaon nga magidunggab adtong tuto ka mga sakop sa Abu Sayyaf group nga gusto untang mupuga, siya rang usa. Wa siya kauban. So diham gidunggab siya way nakatabang niya. May lang nakita dayon na sa mga gwardiya sa dool og napusil, napatay dayon na ang duha ka mga pinirisong nga mupuga unta. Niingon si Asurin nga ni sa familiarization. Nagkaila naman gud ang mga gwardiya o ang mga piniriso, mura og kumpiyansa na? So, sugod karon karong adlaw gipatuma na ang higpit nga lagda, badi-badi na. Ang mga hatun o pagkaon doon badi nga armado aron magwardiya niya. Aron dili makahuna-huna o dautan ang hatda niya o pagkaon ng mga peneriso plus istriktuho na ang pagkapkap niya sa mga bisita. Istrikto bitaw mo kayo, May oh my God. Ako lang si Senador si Laila de Lima rin istrikto. Naarap niya Sandra Kam. Naarap niya Obang inila ng mga pinireso sa Campo Crame. Nga nakasud man to ang mga materials para sa kutsilyo na gigamit sa mga sakop sa Abu Sayyaf, sa paghostage o sa pagdunggab sa polis nga naghatod o pagkaon o sa paghostage ni kan ni senador Laila de Lima. Matod ni Asurin nga ila na sang tangtangon ang tanang metal utensils. So wa nay metal nga kutsara, wa na y metal nga tinidor. So maybe plastic na lang ang mga kutsara ug tinidor na iuban sa pag pagserve sa pagkaon. Ang insidente nagsugod alas 6:20 gahapon sa buntag. So pati sa yuha o pagpangmata sa ubang mga pindiriso, Tuto ka mga pindiriso silang Arnel Cabintoy, idang susukan, mao ni leader sa Abu Sayyaf, diha sa nga napriso sa kampo krame, o Feliciano Sulayaw, pulos mga members sa Abu Sayyaf group, ni Suway Pagpuga. Ilang gidunggap, ginamit ang ilang improvised nga kutsilyo katong pulis nga naghatod o pagkaon. Mato ni Asurin, ang polis nga nadunggaban is stable na. Maayon na lang. Na luwas, luwas, na ang kahimtang. Luwas na siya sa kakuyaw. Duna na pa panila nasamdan. Usa ka piniriso nga nitabang unta sa mga polis na Dungaban, sab. Pero stable na sab ang kahimtang. Si Susukan o si Kabintoy patay na yun. Di ang nakitaan sa mga polis gi mga sniper man sa nakakita na yun. Hingigo kayo na igo na patay na yun. Pero kining ikatulong piniriso nga si Sulayaw ni Dagan. Wa maigo sa si mga sniper. Didagan siya padong sa compound, di inahimutang ang selda ni kanis senador Laila Dilima. Lima. Nga niya itong na nag, nangaji sa Santos ng Rosario. Si Sulayaw, ni sa selda ni Dilima og o gibihag ang kanis senadora. Iyang gihulga nga patyon si Dilima o iyang gigamit nga human shield. Aron di siya posilon sa mga polis nga nitubag sa alarma susti amo na 620 nagsugod ang ang, pag, uh, ang pagpanunggap, until 7:30 gitanggong si Dilima. So sa sa asoy ni Dilima pasado alas 6 pa nga dito na ang pinriso si ang sa so to pa kapin sa tunga sa oras. Nga gitanggong si Dilima dito sud si ang selda, gihimong human shield adtong mao pinriso. Pagkahibaw sa mga pulis nga gi-hostage si kani senador Laila Dilima, nilihok dayon ang headquarters support services support service mo ni ang HSS mo ang team sa special action force nga naa sa kampokrame ang ilang pangu nga si Colonel Mark Pespes maugi nangu sa mga sakop sa special action force so mao ni si Colonel Mark Pespes ang nailhan ang tingog nga nailhan ni Delima kay gi blindfold man si Delima sa diha na ni si Pispes sa hostage taker. Nidali sila pag adto sa selda ni Dilima o nakingsabot-sabot na yun ni Sulayaw. Kato pinirisong nga ni hostage sa kani Senadura. Mato ni Pispes, si Sulayaw ni Demanda o Hammer na di ni Hammer nga martilyo, Hammer nga sakyanan o C-130 cargo plane o media coverage. Pero ang gisultin di lima C-130 ang gipangayo ni Sulayaw ang gisultin ni Pispis helikopter ang gipangayo ni Sulayaw aron siya makabalik sa Mindanao dayon nangayog tubig si Sulayaw ni ni sa sultin ni di Dilima nga nangayog tubig si Sulayaw so ni Pispis ni kuha siya tubig gikan sa dispenser niya iyang gibutang ang baso sa tubig sa lamisa dool sa selda ni Dilima unya iyang giingnan si Sulaya, Feliciano, this glass of water will fall. Tinagalog ni Ali. Feliciano, ano, <laughs> will fall sa Tagalog. Ma malaglag? Malaglag ang baso na tubig. Amura ba, wak niya matarog butang, niya natakilid ang tubig, ang basos tubig pagbutang. Motong si Sulayaw, ni distansya ni Dilima, ni gima, ni gimaw ang kabahin siyang lawas, gikan sa iyang pagpasalipod ni Dilima, giposil siya ni Pispis. -pis hila biyang hingi guha ining Colonel Mark Pispis. Mautong patay si diha, diha, nga patay si Sulayaw. Diha-diha nga patay si Sulayaw. Matod ni Asurin, di yututuyo ni Sulayaw si Dilima. Amot na kailan ali si Sulayaw ni Dilima nga kanis si Nadura, kinsa may wak makailan ni Dilima din sa Pilipinas. Pero mato ni Asurin, wag yun siya katultul asa ang selda ni Dilima. Okay, layo na biya ning compound ni Delima gikan sa iyang ilang silda ni Sulayaw ug kaubanan. Plus gibuwag na ang mga babay nga piniriso ug mga, mga lalaki nga piniriso diha sa custodial center sa Campo Crame. So, incidental ra gyud kuno Accidental ra gyud to, to. didto padung sa silda ni Delima. And to think ang silda ni Sandra Cam na rasduol ha. Ano mo siya sa silda ni Sandra Cam? Ngano dito mo siya padung ni Delima? Maybe familiar gyud ang naong ni Delima para niya di siya pat yun kung si Dilima ang iyang human shield. Pero under investigation eh. Kaya daghan kayo rung nagduda na ang tuyo at patay yung Dilima. Wa lang ni makadawat o memo silang pispis o kaubanan mo ilang naluwas si Dilima. Pero niingon, ni, niingon si Asurin, ang tuyo ragyod sa tuto kabineriso mao ang pagpuga. Kaysa pagkahuman na sa itabo ilang nabantayan ang tutok ka pinili na nag shoes sumura so, greedy naging na gin sila nga bupuga tungod ini si kanis senador Laila Dilima, gibalhin una sa PNP General Hospital nag giisip nga mas luwas kaysa iyang kanhi selda nga nasudlan og hostage taker na sa ilang bahin ang kampo ni senador Laila De Lima nagtuon karon sa offer sa Department of Justice nga ipaubos si De Lima og home for law pagawason siya sa prisuhan at doon na lang siya sa iyang pinoy anan sumuran ni og house arrest i house arrest si De Lima og samtang magatubang sa mga kaso, sa husay sa mga kaso, batok niya. Matod sa abogado ni Dilima nga si Attorney Filibon Takardon, gitunan pa sa kani senadora kining offer sa Department of Justice. Ang unang nahibaw na to ay ining offer nga home for law para ni Dilima, mao si senador Jaime Marcos, ang super ate ng Pangulo. Iyang giauhag si Dilima, pagpa-medical check-up, doktor maoy pag-medical check-up, unya home for low na lang ka. Pero mura ko ang home for low ay ni si Dilima, dili ka gamit og social media, si Dilima, dili makapa-interview sa mga sakop sa media, si Dilima, di gihapon makadawat o mga bisita. So mura ang iyang detention dito sud sa iyang, dito sa iyang pinoyanan. May na lang sa iyang pinoyanan, pero malukop na sa, sa mga polis ang iyang pinoyanan, isecure na sa siya pag ayo Kaya ganina bitaw sa husay ni Dilima, di ka kakita kakitas naong ni Dilima kuha nila tabunan ang tibok lawas ug naong didilima sa kahigpit sa seguridad sa kapolisan. Mao lagi na higpit kay seguridad ni Dilima pero nasudlan og hostage taker ang iyang silda. So kung mauuyon si Dilima ining home for law magandam dayon og motion ang iyang mga abogado i-file nila sa korte og auhagon ang huwes og permiso nga makapauli si Dilima sa iyang pinoyanan. Ingon ini ba ni Kayano? kining offer sa Department of Justice Giluatan sa dihang ni ni dilima tung delegasyon sa mga Americanong senador o mga kongresista na ni din sa ato sa Pilipinas unya gibalibara na uwawan pag-ayo ang atong gobyerno ato kay giisnab ang Amerikanong mga senador o mga kongresista pero ni file og motion sa korte gihatagan og court order nga maka atubang sila ni dilima So pagbawi tes ka uaw mo tuig gitandiyag sa DOJ na mahimo mag home for law si kanhi senador Laila De Lima. Ambot i-avail ba ni De Lima kini maong offer sa Department of Justice. Samtang gipasidungan ang mga pulis na nakaluwas ni kanhi senador Laila Dilima gikan sa hostage taking sud si Encelda sa custodial center sa Kampo Crame. Atol sa flag raising ceremonies karong adlaw dito sa Kampo Crame, gipasidunggan ang pito ka mga pulis gihataga gisabitan og medalya ng kadakilaan. Mao ang musunod, Police Colonel Mark Pespes, ang acting director sa Headquarters Support Service HSS sa Kampo Crame. Ikaduha, Police Captain Michael Gobway, PNP Special Action Force ikatlo, Police Master Sergeant Denver Lu Nguok, PNP Special Action Force. Ikaupat, Police Corporal Marvin Banigon, PNP Special Action Force. Ikalima, Patrol, Patrolman Lorenzo Ayan o Ian Matias, PNP Headquarters Support Service. Ikaunom, Police Master Sergeant Jimmy Ferrer, PNP Headquarters Support Service og ikapito, Police Corporal Risa Pagaduan PNP Headquarters Support Service. So unum unong kalaki, usak ka babay na polis ang kipasidunggan tungod sa ilang pagpalingkawas ni kan senador Laila Dilima. Og dito sa sayon ha. Ang maong misyon, gamayng ligas ato patay Dilima simbako. Pero wa sa gitetoy tuyo pagpatay ni Dilima si Sulayaw or unsay sitwasyon diha sa sud sa presuhan pero angay lang na i-acknowledge i-recognize ang maayong buhat adtong pito ka pulis na nakapalingkawas ni Dilima why daghang langay-langay ilang na neutralize ang hostage taker Pero ang bisan unsang goodwill nga namugna sa pagrescue ni Dilima ni Aslom karong adlaw. Kay murag gibinuangan ra man gini ang kaso ni Dilima sa prosecution. Dugay na kaayo ang kaso. kapinalima lima katuig, hantod karon ron, klarong ebidensya, huwag klarong testigo ang gobyerno, batok ni Dilima. Nagsigihin og bakwi sila mga pasangil, ang mga ni Barog batok ni Dilima. So karon ipresentar unta si Herbert Colango para cross examination. Ya kinis Colango baka ko dako. Sukad pa ni sa nangaging mga administrasyon nag ng recording studio diha sa New Bilibid Prisons. Hilabihag connection na si Herbert Colango aron tay pagpahumot siyang kaugalingon sa Malacañang ni offer siya ni kanhi presidente Rodrigo Duterte mo testify batok ni Dilima. Na of course tinumo mo ang iyang mga pasangil batong ni Dilima. So finally, doon na opportunity ang mga abogano ni Dilima pag cross, pag sukit-sukit ni Colango aron pagbisto sa iyang bakak ng mga pasangil. Nahadlok ang prosecution, mahugsa, mahagsa ang ilang kaso. Iba mo silang gibuhat, gipapostpone ang hearing. Dugay na kayo pinaabot ni Dilima ini maong hearing, gipostpone. Dito nas Dilima na hinayak na adto sa korte sa Montilupa, gipostpone. Ang rason labihan katapaw gipostpone nila kay si kani senador Laila De Lima direct contact ko no ni DILG secretary Benhor Abalos nga nagpositibo sa COVID-19 karong Adlawa So ni atong higayon nagatubang De Lima og si Abalos o polo sila nag face mask posible natakdan ko no si De Lima. Yun ingon ang prosecution kuya matakdan si Herbert Colango ni De Lima. <laughs> Di mong guna magsikit si Kulanggog si Dilima sa pagtestify ni Kulak, gawas huot, huot kayo ang sala sa Regional Trial Court sa Muntinlupa. Lupa. Pero arang-arang man ang mga korte sa Metro Manila kaysa ato. diri sa ato. Pero mo, ingon ana kataphaw ang ilang rason. Bura pag ilang gibasol si Dilima na mo hinungdan sa pagreset sa hearing. Unya, amot, kinsan ni huwes ni maong kaso di sa Munting Lupa, ani yung sa dayon. Ni Oyo ng huwes, nga iuswag ang husay ni Dilima. Perting hasulag, ibalik na siya si Dilima sa iyang selda sa, sa PNP General Hospital sa Campo Crame. Ang sunod nga husay, unya pa sa Oktubre 24. Or at least within the month, ang sunod nga husay sa kaso ni kani senador Laila Dilima. So kini dribble na lang gini. Eh. Sigihan ig langay-langay ang husay sa iyang mga kaso aron ma-extend, malubwayan, magantos, masakripisyo, mutagam o mamahimo ning panghadlok si Dilima. Nga sa uban ng mga leader sa oposisyon, ubang mangahas sa pagsaway sa administrasyon na di na lang, di na lang magpasugamak sa pagbarong. Kuyawan na mahisama sila sa kapait sa sitwasyon karon ni Kanis Senador Laila Dilima. So, wak man sila klarong ebidensya, dribble-dribble lang ang husay sa mga kaso. ug ang atong final item karong hapuna ang pre-season sa National Basketball Association. Nahitabo karong adlaw ang gikahinaban nga panag-abot pag-usab sa Los Angeles Lakers o sa Golden State Warriors. Managlahi ang ruta sa duha ka team sa niaging season ang Lakers wa kasud sa playoffs ang Warriors nahimong kampion sa NBA. Pero sa ilang panag-abot karong adlaw daog ang Lakers batok sa Warriors. Pero dili kompleto ang Lakers. Kompleto ang Warriors, gipanguluhan ni Stephen Curry, pero kuwang ang Los Angeles Lakers. Pero klaruho ni nato ha, pre-season kini. Non-bearing ni, dili ni appeal sa team standing. Dili ni ipon. Practice lang ni. Fun ba lang? Uh, pag aron ang coaching staff makapangita sa labing maayong nga kombinasyon. So, mahimo gani nga wa ang Warriors, wa maninuod ang Lakers ug so, mauni ang resulta dili ni mo, mo sa ilang Uh, standing sa National Basketball Association. Si Anthony Davis nakabalik na sa lineup pero wa kaduwa si LeBron James, wa kaduwa si Russell Westbrook o si Patrick Beverly kay gipapahuway. Gipapahuway sa appeal si Dennis Schroeder o si Troy Brown Jr. Samtang ang tanang magdudua sa Golden State Warriors nakaduwa gawas ni Draymond Green Wa ipahibaw sa Warriors, gisuspenso ba si Green pero padayon pa siya nga wa paduula sa team. Humanya subaga ang iya kauban na si Jordan Poole nga maayo kay duwa atol sa pre-season game kaganina. Ang Lakers maklaro nga nanigkabot gyud pagayo pagsugod pa lang sa duwa og nakasakmit ang Lakers sa labing una nilang daog sa pre-season 124-121. Si Anthony Davis wa makaduwa sa niaging duha ka pre-season games tungod sa pagsakit na sab sa iyang buko-buko. Hindi ni maing Pre-season pa lang, training camp pa lang. Doon na injury si Anthony Davis. Pero pagduwa ni Davis, siya mao'y labing dominante na magduduwa. O ang kabalaka mahitungod sa iyang worst shooting season sa niaging season, gipapas ni Davis pinagi sa pagpasod o back to -back triples sa second quarter. Si Stephen Curry mo inangu sa Warriors aron sa pag last last sa labaw sa Lakers. Og nilampos gyud si Stephen Curry pagdayong sud sa sa, sa halftime nalaslasan ni ang labaw sa Lakers pag third quarter natabla na ang score pero sa pag fourth quarter na ang batan-o nga mga magdudua sa Golden State Warriors o sa Los Angeles Lakers ang nitiwas sa 2 So non bearing kini maong duwa pero pahinomdom na to hapit na ang pagsugod sa regular season sa National Basketball Association. Mapalalip din ba sa Golden State Warriors ang ilang corona? Ang ayan nga mahagit silang Stephen Curry og kaubanan kay sigon sa mga general managers sa survey sa NBA ang Milwaukee Bucks. Boy dunay labing dako nga kahigayunan nga makampyon sa NBA sa sunod nga season. Maka-overcome maka ba ang Warriors ining ilang crisis? Tali ni Draymond Green o ni Jordan Poole. Unsa may may unsa epekto ani sa relasyon suod mangud kay ning maong um team unya kasalbay si Draymond Green gisukmag ang ilang kauban kaugalingon kauban ya yes, si Jordan Poole usa sa mga maayo kaayo na magdudua sa Warriors mao nga i-renew ang iyang kontrata dili i-renew ang kontrata ni Draymond Green. So mahimo ning pabilo sa dili maayong relasyon sa mga magdudua pero maayo man ang management sa Golden State Warriors ngilngig manig liderato ang ilang head coach nga si Steve Kerr atong atangan unsa nila sa pagmanage kining maong krisis sa duha nila ka magdudua. Daghang salamat siyong padayon nga interes o paningkamot pagsabot sa mga kahulugan sa labing mahinungdanon nga mga paghitabo sa atong palibot. Labaw sa tanan daga salamat sa paghahin o panahon, paggasto og kwarta, pagpalit og internet data, paghupot og ganli agwanta, pagtultol ining bag-o naton destinasyon o aron sa paglili ni ining kabos dili takos nga panahon sa kilom-kilom. Sa di pa ko ako ning acknowledge dona na tay laing suporta nga dadawat karong hapuna si Chris Suarez ni tampo og 50 pesos. Salamat kayo Chris Suarez sa imong tampo sa atong programa. Malipayong panihapon kanatong tanan.